Unsa may dili mahimo sa tao ug lisod kayong himuon? Unsa man? Bisan ang buutan kayong tao, maglisod og himo ani. Kana gyung pagbiya sa imong kwarta, unya ipanghatag nimo ngadto sa mga kabus. Lingiya imong tupad, ing na okay ra na nimo. Pangutana ba? Okay ra? Kung kitang nanimba dinhi ug kamong nagtan-aw aning atong misa sa online or nisimba nato online, maglisod man gani ta pagtuman ani kining batan-on nga matod pa niya ang tanang sugo, sama sa ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan o inahan. Matod pa niya, gasigi kog tuman ana, Lord, sukad pas akong pagkabata or pagkabatanon. Pag-ingon gani ni Hesus nga, "Sige, usa na lay kuwang. Uli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ihatag ngadto sa mga kabus." Nilakaw nga masulubon, gibiyaan si Hesus. Kung kining murag talagsaon kabuutan nga tao, mibiya ni Hesus tungod kay di siya makahimo pagbiya sa iyang kwarta, samot na ning mga politicians. Di ba? Labi na gyud og tinuod nang giingon nga ang politics gihimong business. Samot na ng mga businessmen, businesswomen, makabiya ka na sila silang kwarta. Nya kung dili na ta mobiya sa atong kwarta, unsa may mahitabo? Unsa man? Kining mga sala nga giingon ni Hesus, posible sad nga mahitabo. Kay kaning kwarta, gisigi ginag-declare ni Hesus, mao gid na ang iyang kontra dinhi sa kalibutan. Ang kwarta maoy master in the world, opposite to God. Mao nang niingon si Kristo, "You cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money." Mao na siya. Anong luya man kay mugnaw? Ano man? Ganahan man gud ta nga we serve both God and money. Ah, gani magsige tag ampo sa Ginoo, "Ginoo, tagai taon kog kwarta. Ginoo, tagai taon kog kwarta." Ayaw na mo pag-ampo ana oy. Ayaw na. Hunongon tanana ang pag-ampo, "Ginoo, tagai taon mig kwarta. Ginoo in taon, tagai in taon mi og arang-arang pagkabutang. Ginoo." Ayaw na. Gisultihan na tas Ginoo unsay maayong iampo. Unsa man? Matod pa niya, sige tagkanta na, "Seek first the kingdom of God, and everything you need will be given to you." Everything you need will be given to you. Seek first the kingdom of God. Nya gibiyaan man hinuon si Jesus, di everything he needs will not be given to him. Simple kay na nga prinsipyo. Nya ang Ginoo di man abakakon. Tanawa si St. Francis of Assisi. Nibiya siya sa iyang katigayunan. Daghan kay siyag tao nga natabangan, labi na mga kabos. Si Mother Teresa of Calcutta, nibiya gihapon sa iyang mga katigayunan. Purting daghana niyang natabangan nga mga kabos. Si panang lain, Saint Vincent de Paul, nibiya sa katigayunan. Saint Anthony of Padua ug daghan pa nga mga santos, hasta Bishop Chupilo Camomot, ato man gina dinhing kuan, ato man gina dinhing igsuon, nibiya gyapon anang pagpadato, kay kanira bang pagkapari anhi gud i. Anhi gud ninyo i-remit ang tanang kwarta, kolekta, donations. Anhi ba sa pari i-remit, no? Ako sa akong pagkapari karon, sobra na 400 million ang akong nadawat nga kwarta. Gikan ko na ordain ni adtong June 22, 2004. Sukad pagka-ordain ako, sobra na 400 million ang nadawat na kong kwarta. Ang na. Ano yung mo kong tutukan? Pero ako ginanggi sa akong ubos nga pagtuman, dili lang sad nako ipagarbo, pero sa akong ubos nga pagtuman, gibiyaan gina nakong kwarta. Mao na nga wa jud ko magtukod og balay nga ako, wa ko magpalit og kanini ang mga yuta nga para nako, para ra gyud na sa simbahan, para sa community. Ug wa gyud ko magsigi og tan-aw sa akong bank account nga magsigi kog tan-aw nga niabot na gyud milyon, niabot nag bilyon. Wa ko anang panganduya. Gani zero, zero ang akong balanse kada adlaw. Mao na unsa may nahitabo, inyo nang nakita sa ato dinhing pamaagi, purting daghan ng kabus atong natabangan, daghan kaayong natagaag bugas, tambal, hasta pa ng lungon, daghan kay tag natagaan, daghan tag napaeskwela, gani daghan tag natukuran og balay. Sukad atong pagka-sesenta anyos nako, kung kadto atong sugdag ihap, di na lang to iapil katong wap ako moabot og 60. Pila na kabalay atong natukod nga kana yung tibuok yung balay, niabot na as of yesterday, niabot man tong 49 nya plus 90 atong niaging tuig, so 139 na kabalay ang atong natukod dinhi lang na sa atong parokya. Oh, di ba? Mura man lang mugwa in taon niya kay ngon tabang hala, mao ba day, pader? Tungod sa na sa inyong pagbiya sa inyong tag 100 pesos, kay ang atong si TUMM slot slot 100 pesos raman to. Sa inyong pagbiya kada semana, palit usa ka slot, palit lima ka slots kada semana, gibiyaan ninyo ang inyong tag 500 pesos, inyong tag 1,000 pesos, ang inyong tag 5,000 pesos, depende lang og pilay imong makaya pagbiya. Sa inyong pagsigig biya ana, sukad adtong 2020 nga nagslot-slot sugod June 2020 hangtod karon, daghan ninyo gasigig balik-balik og biya ana. Tanawa ang atong na-contribute sa simbahan. Gahapon nag mission appeal diri si Father Gistoni para in taon sa iyang eskwelahan nga gi-manage, nakakuha na sad siya 100,000 gahapon. O, pakpakan nato. Nindot ana. 100,000. Kadako na nagtabang dito sa iyang mga maestra, sa mga kinahanglanon, sa mga eskwelahan, sa mga estudyante, kay galisod sila dito sa ilang parochial school. Kadako na nagtabang tungod sa atong pagbiya. Tungod ninyo nga mibiya, pila ra kato inyong gihog, na tag 1,000 tingali, na say 500, na 50, na 20, na 5 pesos, na piso. Kada nato biya sa kwarta, dunay nindot nga mahitabo sa atong katilingban. Timan-an gina nato. Muna ang sugo ni Kristo, biyain ang kwarta. May karon sa Team Marcos o Team Duterte, sa inyong tan-aw, naa ka ana nilay mobiya og kwarta? Ha? Oh, moingon ra ba day mong wa ay mo pagsig panghukom, pamalandungi. Atong pamalandungan kinsa man niining Team Marcos o Team Duterte, gikan sa senador hangtod sa konsehal sa lungsod. Kinsa ani nila ang anda mo biya og kwarta, anda mo biya sa ilang katigayunan aron mga lagad sa katilingban? Kita mo sunod ra ba sa taan prinsipyo, si yawanon nga prinsipyo? "Father, unsaon ako pag-alagad sa katilingban ug wa ko'y kwarta?" Tun-i ang kinabuhi ni Bishop Chupilo Kamomo, tun-i ang kinabuhi ni St. Francis, ni Mother Teresa of Calcutta. Tun-i na kay mga models na sila. Tun-i ang kinabuhi ni San Pablo, ni San Agustin, ni San Ignatius of Loyola, tun-i ang kinabuhi ni San Benedict, ni San Dominic. Kay mga founders ni og mga nindot kay mga congregation nga hangtod karon nag-alagad pa nato, mga Franciscan, Agustinian, Dominican ug uban pa, mga Jesuits. Namiya ni sila sa ilang katigayunan, nakaalagad sa kalibutan, sustainable pa kaayo. Hangtod karon naa pa. Nya mo question pa gyud na. Kanilang pag-ingon nga ayaw panglimbong. Kinsa man gyud kusog manlimbong, kanang mubiya og kwarta o kanang mutigom og kwarta? Kusga. Mao na. Basta naa gani ng prinsipyo nga magtigom kog kwarta, dali kay kang makuha anang panglimbong, wa kay transparency. Dili nimo masulti ang tinuod nimong kwarta. Magsige lang kag ingong wa, wa. Oh, tinuod ka na. Pero og wa ka anang paghigugmas kwarta, ang kwarta nimo para gyud ialagad sa tanan, ikatug-an nimo ang tanan. Mao dinhi sa atong parokya, thanks be to God, naa gyud tay accounting record to the last centavo. Naa tay record ana. Ako, wala na ko magmonitor sa akong bank accounts, sa ako ganing kana ganing credit card, hastas akong GCash, naa na tanan sa atong finance council. Ila nang balansihon. Ila pa gani kong paninglan kung dili mabalanse. "Pader, unsa man ni nga expenses, wa lagi nini mo na butangig resibo?" "Uy, uy, kuwangan day tinuod o ana." Wa na ko, zero na ko, transparent. Nya ato ginang isulti dinhi ang summary. Pilay kwarta nga beginning kada buwan sa last month, pilay beginning, pilay total cash receipts, pilay total disbursements, unya ending balance. Mao lang na ang atong summary. Pero gusto mo og detalyado og interesado ka, adtoa sa atong finance council, tuwa didto, ato pa ginang gipa-audit. Natay auditor sad. Dili na tungod kay gikinahanglan, wala pa man na gikinahanglan sa atong dinhi sa atong archdiocese, wa may mandate ana nga istrikto gyud. Pero ato nang gibuhat for transparency's sake. Ana. Karon na ako'y nadunggan nga nakita sa social media, lain na sa ning issue, na ay usa ka lawyer nga expert og IT, murag kuan sa ni siya, kandidato pod ni siya og usa ka posisyon sa eleksyon karon, murag local man ting ito. Naa siya suggestion sa COMELEC nga malikayan unta ning gitawag og dagdag bawas. Di ba kusog ang duha man ni ka dagkong anomalya panahos eleksyon, vote buying og dagdag bawas? Kanang duha galisod gyud ang atong COMELEC og sumpo ana. Ato na lang ginang dawaton. Vote buying pulos gini against sa atong Omnibus Election Code. Kibaw mo ana kay ako si simple sa kusona 1992 hangtod karon naa nang Omnibus Election Code, gidili ang vote buying, gidili ang dagdag bawas. Naa sila'y mga sistema ana mo nang duna tay mga kanang balaod nga mo dili sa vote buying og dagdag bawas, mga watcher inana, hangtod niabot ning automated counting machine, automated counting machine nga i-connect na nimo sa internet nya mo transmit dayon sa resulta. In few minutes hibaw-an na nimo ang resulta. Kining IT expert ni suggest siya sa COMELEC nga kung pwede, samtang mag-counting pa didto sa presinto, ayaw i-connect sa internet ang kada machine kay once ma-connect na na sa internet, hackers can manipulate. Bisan gani ang kanang gitawag natog highly confidential na kaayo nga code sama ng bangko, central bank, hasta gani kuno ang Pentagon sa US na hack man gani, nasudlan mas hacker. Basta connected na kuno kas internet, mahasod na kadiha sa cyber world, everything will happen. Muna ingon siya, para malikayan ang dagdag bawas or alteration of results, ayaw i-connect. Nya ang sunod, pag-print usa og kanang resulta dito sa presinto, unya maagrihan sa tanang watchers, makita sa tanang watchers nga mauna na ang resulta sa presinto, and after that i-connect dayon kay mo diretso na na og dagan dito sa ilang sa tawag ana central nga katong convening machine. Nigsod ana didto, dili na na ma-intercept sa hacker kay nga naman inig on ana, mo forward man din na, wa siya time to alter. Mo na iyang suggestion. Ambot og unsay resulta, gi-filean og kaso sa COMELEC, ipa-disbar pa siya, ipa-cancel pa ang iyang kanini ang pagka CPA lawyer man siya, unya pagyod cyber libel kay gibutangan kunog malisya ang sistema nga gihimo sa COMELEC. Isip usa ko ka botante ug usa ka Pilipino ug usa ka pari, what is wrong with transparency? Nya kanus-a man ta ma-transparent? Welcome the kaning gitawag natong mga expert opinions. Ayaw dawata ka ng dili expert, pananglitan ako'y mo explain ana. Di man ko kamao ana, so dili ko reliable. Pero welcome expert opinions. Pareha ka ng inyong lingkuranan ron diha. Kana inyong lingkuranan ba? Kaning atong lingkuranan, daghan kay mudaig ani, bisan og ginagmay lang ni, daghan kay mudaig. Nindot ba o bati? Nindot, no? Pagsugod palag conceive ani, 16 or 17 ka mga designs gikan sa atong mga parishioners nga mga expert sa pagdesign og lingkuranan atong gi-welcome. Unya, kami sa Pastoral Council o sa Finance Council, nag-meeting mi, gipilian namo ang lima nga nauyunan namo out of 16. Human, gi-meeting namo ning lima og gipaminaw namo ang ilang mga explanation. Nag-meeting na sad mi kami sa Finance Council ug gikan ato nagpili mig usa. Ug mao na siya resulta. Human, amo siyang gipahimo og model ug gitawag na sad nato ang mga experts ug gi-criticize ang model. Munang dunay mga adjustment nga nahitabo. Kanang nor kagyud gilingkuran, giduso-duso, gitumba, gipabarog. Kuang yun, naay gamayng igot, moingon, ah, ni igot man ni, wap aga ni lingkurin, ni igot na, wa ni kuwang ni kalig-on. Ana mo na diha, ana-ana o di ba di gina mo igot, mo igot na lang imong lubot, di gina mo igot ato lingkuranan. Ngano man, niagi og mga expert opinions. So, I would like to suggest sa atong Comelec, murag kaliwat ra banig taga dinhi ang atong head sa Comelec, kanang welcome all expert opinions. Bahala nag murag negative, murag usahay mainsultuhan ta. Ako bitaw dinhi criticize man ko. Ah, ato gani dining usa sa mga fanatic is atong parokya nga kapitan kanis Kap Richard Pindo. Iya mo ikong ingnon ana inig meeting, ah, ayaw lag negotiate ana pa dir kay lain ra ba kag batasan, imbis mo hangyo pun-an na hinuon, ay lang ka kami lang ana ana ba. Anang ako mo welcome sa kuna bitaw, no? Ako din ang kahuyangan di ay, oh, ana ayaw lang kami na lang ana. So nindot, welcome ta. Saon man gyud nga mao man gyud na ang expert opinions. Mao na iampo nato nga ang transparency mahitabo gyud unta karong panahon sa elections kay ato na gining problema since time immemorial, vote buying o kanang dagdag bawas. Kung mahimo ang dagdag bawas sa manual nga counting, how much more diha sa machine nga wa na kita kahibawog giunsa to pagtotal sa machine ang tanan nga natambak didto nga mga botar, mga votes, giunsa pagtotal sa machine didto sa ilawom, wa na ta kahibaw ana, ug tua didto mosuod ang mga hackers. Mo nay gitawag og. Kawat diha sa hangin. Kawat sa hangin. Ah, daghan na kayong nabiktima ana. Maglingkod ra ang kawatan, naa ra sa keyboard, naa ra sa mouse, ana galingkod. Sa una ang kawatan mo kat-kat pa, mo bungkag pas bungbong, magdapa ng masin, bugat kay tanan, dapag armas. Karon galingkod na lang ana nya, transfer, transfer. Igsunod di mo tanaw, zero na ang imong millions na transfer na ngadto. Kay mao na kung ma-transfer na nilang mga kwarta nga sealed gyud na by code dito sa bangko, how much more kanang atong pagbutar nga kausara na mahitabo, kausara na mahitabo, kadali ra nang usbon. Ang bangko gani nga sealed gyud kay na, kay giprotektahan ang atong gideposit, makuha pa man gani, kana pa bang butar, vote nato, sayon kay na sa mga hackers. Welcome expert opinions, mga Comelec, aron matagaan og kalinaw ang atong mga kasagrado aning atong pagbutar. Ug unsaon na kamoy in charge diha, expert mo, but do not trust on your own expertise. Welcome other expert opinions. Mao na si Jesus, ingon siya, biyain ang tanan aron dili musaka ang imong garbo nya murag ikanay sakto kaayo. Biyai ang tanan nya i-welcome ang kabubuton sa Dios, kay ang kabubuton sa Dios muagi ni bisan kinsa, dili lang sa usa ka tawo. Mao na ang atong iampo.